Matod pa niya, inad tuyap uramot. Ngano man mo mga arsisi, muingon mo nga naanay na impyerno og na langit. Nga wala pa man mo balik si Kristo. Buhat Kapitulo 10, versikulo 42. Unsa man di ay mahitabo pagbalik ni Kristo. Daghan kayong salamat sa nindot og tin-aw nga pangutana igsuon. Yes, tinuod nga si Kristo wala pa mobalik. Og tinuod usab nga aduna nay na impyerno og duna nay na langit. Unsa may prueba igsuon nga aduna nay mga kalag nga atua didto sa langit. Atong basahon ang balaang kasulatan sa Gipadayag Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 10. Unya gitangtang sa nating karnero ang ikalimang silyo og nakita ko ilalom sa halaran ang mga kalag ni adtong gipamatay tungod sa ilang pagsangyaw sa pulong sa Dios o sa ilang pagkamatinumanon sa pagsaksi. Misinggit sila, Ginoo nga labing gamhanan, balaan og matuod, dugay pa ba nimong hukman og silutan ang katawhan sa kalibutan tungod sa ilang pagpatay kanamo? Tin-aw og klaro igsuon nga aduna nagayoy mga kalag nga atua na didto sa langit. O kining maong mga kalag, mao ni ang mga kalag sa mga santos, mga sakop sa simbahang Katoliko nga nagmadaugo na tua na didto nakikuban sa atong labawng makagagahom. Sa imong pangutana, unsay mahitabo sa pagbalik ni Kristo? Mao ni ang mahitabo sa pagbalik ni Kristo. Kadtong mga kalag nga atua na didto sa langit, inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo, sul-uban to og bag-ong lawas. Lawas nga dili na manud, lawas nga dili madugta, dili madunot. Kanang gitawag og glorified body. Asa man na mabasa? Matod pa ni San Pablo sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 20 hangtod sa 21. Apan ang atong puloy-anan atua sa langit, o mahinangpon kitang magpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisda niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Tin-aw og klaro igsuon nga kining atong lawas temporaryo man ni, temporal body man ni, inigkamatay nato ilugong madunot madugta apan inigbalik na ni Ginoong Hesus, ilisan ni niya og bag-ong lawas kadtong dili na madunot, dili madugta kun glorified body. Kung ikaw nalangit sa particular judgment, sa general judgment, inigbalik sa atong Ginoo, suluban ka og bag-ong lawas og ibalik ka didto sa langit. Kung ikaw nahukman nga na impyerno sa particular judgment, inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo, suluban kag bag-ong lawas nga dili madunot og ibalik ka didto sa impyerno. Mao na siya mahitabo, inigbalik sa atong Ginoong Hesukristo sa general judgment.